Salamat kaadyo imong gi-order para ni Papa Edi. Ngisi siya mambio. Hindi akong ngisi niya. Tara! Hello pa. Ay, masigluag. 43 man kaya mong tiin. Sakto na yun. Sige, sigod ko no. Morning na tong tanan guys. Naghanap pa tag talong guys ogi. Harbisa na nanas ni aging adlaw. Nanapin siya po siya daghan di siya kawad og bunga. Sumana na guys na aning sanga na padagahang si Reguelias. Hindi guys ako ipakita ninyo guys na agahang dako nga kubasa guys di dako na. Buya-buya ng dako na. Ang kaniwa kay wa man ako ina makastahi. To isa dito to Karipud wa ni dapat jul. Na kalimot man ko upa kasta. Sayang. Karipud nga makastahi na Karira jud buhi Ayos. Kana ra siya. Bali na tayo dako kayo guys Tiwas pa ko na ni panguan guys Nauban pa na. Daghan pa kayo kubuhatonon guys kay kuan ang atohang saging guys sapit na siya mo bunga. Makakita ra mo dana guys ug mubunga na aron taasa. Mailan nimo na siyang mubunga na guys kay karang gamay na kaso siya og kuan sa babaw. Kay manaha pa na guys sa magdasi Mambisa Cebu. Ni saka naman po magbalik. Awayon magud sila ni Inday. Wala na kay gubon na raman yung balay. Human miso ni si Inday. Dali na. Dali na. Naog na dali. Kuko, Mimi. Dali, naog. Dali na, abli na. Dali, Mimi, Tintin. Dali. Naog. Mimi, Tintin. Tintin, Mimi. Dali na. Dali na, naog na. Karga na pud mo. Yung karga na sila magpakarga man kay magpakuha man ni sila guys kay kuan ano may pinaka kuan ho guys kay tungtong na dali na dali ta Hey na, kay gali silang tulo, anad na kain sila mo. Kuan, tawgon nimo mo, doon na ba? Kuku! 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 Minmi! Tintin! Hala, nagko na daw na. Adjust na kadagko na sila Kuan na sila pagawason og kuan nga dagko na jugay sila nga mura nagsi
Kuko ug si Tintin di ah. Kuko ug si Tintin ah. Tintin, Kuko, Mimi. Kanis Kuko kay anad man kay ni siya. Kuko. Dali. Paghala nga nung nakuan man imong mata. Biya tanaw si imong mata be. Gituhak na. Hala. Be. Itong tambalan be. Murag ka ng impyerno. Sakit sa mata. Kisa gahatod nak. Kisa to. Kisa to. Siya tigili ba? Di ba dili si yan? So di naman biniabot na agkuan. Iabot na ag mapapaidi nga. Nga nagligo pas papa. Salamat ka adyo imong gi-order para ni papaidi. Papa ipabliha ka kung siya excited. Oh, yes papa. Excited siya kasi puro Una na. siya. Ngisi siya mambio. Hindi akong ngisi niya. Tara. Hala ka. Ay, masigluag. 43 man kaya mong tiin. Sakto ra na. Sige, sugod ko no. Sibog dito karong makitaan kang whole body dito. Sibog ba dito ba? Asa? Dito dapit. Makitaan kang whole body. Sulit na yun. Sulit ko gina. Dahil mo yung ka. Oh, di ka matuyo, tunok na nagtuyom. Sakto nito. Sakto? Midyasan pa man eh. Sakto na. Oh. Midyasan. Sige, suot. Siya. Ambil yung formigol para makita na to ang kuan ba. Ang iyang tuwa talaga niya. Pila ka like pa dyan guys. Labasin og inyong imong mga kauban mo pa-order. Ha? Kasi mo pa-order pag yung mga kauban. Kabag ligings. Oo nga. Sana po siya. Eh, pasaka pa dyan. Oh, pwede na isa ka. Aron diligid sa makuan ba? Hindi ka mabasa. Oh. Diba? Pasaka pa dyan. Ayos! Tapos gini sa hawak gani sa baga gani put na na. Sakto na dili sa makuan dapat dili sa matulaganan no. At least di siya mabasa. Water Water. ka sulod di ay no. Hindi. Salamat kay Garotisi. Api. Kuhan ka ng salamat kay ni Mami. Sakto ra day tili mo. Oh. Dili man siya ingon gahay nga ingon kanabots nga pakuan ba. Bibito. Pumok man siya oh. Magdagat din siya di Dili, di. ingon nga. Kaso basig mga buslot po nagdali. Dili, oh. Baga. Agla pa ba? Mo na yung Na, okay uniform. man dahil kayo. Ha? Okay man dahil kayo. Oh, ma'am ito na ma'am ang Ipasaka na ni mo ni para dili kayo lawlaw. final attire niya. Kung mo Salamat. ko. Amo na ni siya ka attire. Nice kayo. Thank you kayo, Ma'am Ben. Lipay. Salamat sa paglaw. Ninyo ni Sir Sammy o ako ang buong pamilya. Especially Kristen. Ogi, testing na niya gihang kuano. Kuan mi og minhas di ay. Dili sa init kay ang bugnaw sa tubig. Makuan man. Muriplik sa sulod ba? Palit di ko ingana di ay kay manginhas ko mangingana na lang mo ko. Pwede ka matunok sa tuyom ba? Tuyo mo, tuyo. Matumba ng tuyo man. Ayaw ha kay luoy. Wala na. Dugbot ang tuyo. Ayaw kay luoy siya. Dito dapit sa lalom ka, lalom dapit ka ba? Di ba ka mabasa? Kuan ka nang basig makakita kag balat ba balat? Asa balat na to? Ha? Asa na itong balat? Ikuan man ni Marisa? Mahugot siya. Mahugot siya silalong mo. Ha? Murag suyupon siya ba? Mahugot.
Dili ko siya magluhang lo. Di siya mag. Kung ano ni mamura sa dako no. Pagabot sa lalom, murag hugot siya sa MTL, hugot. Pandagat good. Bukit siya ba, bukit. Di ba ni mao ang makaon ni kani kupulita ko ni Ripa. Kay mabasa akong kuan kana ba. Kari di pulita sa ri. Hala kuyawan ako. Taas kayo ako nagtukog has oh. Asa man? Kana. Kana ba? Kini? Dili ni makaon. Kay kita mo kuskuan ba na nag-vlog ni kaon ni. Kuntit lang to. Ha? Kasi ikaon wala ton lang. Mura sa kuan gusto. Diri dapit pa okay na diri ang kuan pa. Oo, nasa. Ano ba? Gamay pud ana. Magana ni ka. Diri dapit ba kay ala di ay dakong kuan pa usa ni siya. Nalagi murag itlog. Dia, murag itlog. Oh, nani ba oh. Ha. Ano ba? Oh, niya pa oh. Gidi ay. Mong tilang ipanguha dito ko to sila oh. Magani. Kasi yung plastic ba? Asa di mo di ay. Oh, kana. Uy, tanaw di ka nagtapad-tapad na, dapat oh. Di kana. Pwede mga bato. Unsa man na sa bawon. Oh, bisa mo na. Bisa mo na. Hindi mo na tayo hugasan. Ituyo mo. Dito so kung giyagihan ka yan, dahan kay tuyong. Pinahadlok jud may mga sigwalo ana. Tumba nimo. Ah, dili ka. Dulot sa ani ay. Rubber. Suwaki pa dito. Hindi kong gipuntiri yan. Ito, good. Nasa ba? Wala pa. Kana ba? Na, Lawig na. maak na. Lawig. Ha? Lawig. Hadlok mo na. Wa kanya ko. Hindi ko doon. Ang lawig di na mo din yung kadlukan. Hugot ah. Dili ko siya magluwanglo kay murag man siya. May hugot sa Dapat na makapuno anak ron. Kana. Ini. Hindi na guys, udah kana. Kana ni kuha. sorry apa. Nako. Hindi apod kana siguro. Hindi na. Ada dia. Ada pa oh. Ano? Gamay? Pili butog dagat sa mga tanay. Napa isa oh. Gamay. Ay dako man. Dia po do. Sana dako na. Kani po do dako ni siya oh. Ay kulit ko na. Dako siya oh. Asa na? Okay do. Be? Punta ko. Oh, dako na. Tuwa, puno sa Kani?
Asa Kiri dapat? mi dako. Kana. Kay sila namulit ganiha dari. Dali naman sila nakauli. Ay. Ha? Di apa jud pa oh. Dili na lang dako. Ah. Wala dako na. Yan na unod. Di ah. Dako. Oh, dako man ah. Diyan ulo. Bukan ni puti ni siya oh. Green. Ay, kana ang puti. Dugol gid siya pa. Namdag dako na siya. Di sa kanida di dako hawir sa ribe. Kani kay dako ni pa oh. Ah, naghana guys, grabe. Hala dagko, oh my god, atong plastic usa. Puno na gamong sidlanan oh. Kana pa, dako ka na. Hindi gamay. Itong balikan lang na sunod. Kani noon bro dako ni. Okay, murag dako na siya unod oh. Mo di arang dali ara sila dari lang kuan. Nara dia sila tuod-tuuron di ada ko kay pa oh. Guys, makalingaw dari manginas guys kay ang dako akadug gunasan na ah. Dako juga sa gunasan. Is papaida to, nalingaw siya oh. Ang kinadaghanan dari kay suwaki guys. So hapon na guys so nindot kayo ang view dari sa kuan diluan. Makalingaw dari magtambay ba. So papaidi to nalingaw sa pang ano pang munit. Hey guys, kanang hasalam sa iyo mo tubig dagat guys kay ugmanan na siya kuanan. Ugba na siya kuan na siya unod guys ba. Ang dagko ka doon. So thank you for watching. Susunod sa suwaki guys. Bahalag suka ra ni guys nami nakaano ni. Suka ra ni butang ba.